Adto mig dam mga Bisaya. Madam people adto na mig. Yeah! Lapok. Awang fog. What the fog? What the fog? Dak. Dak. Lu, mengiso. So, galakaw di ba? Continue kayo po namong vlog kay bisag uwan kayo na. Grabe. Na usara sa motor ang gamit niya. Layo pa mong gituan. So, padayon. Padayon mga pre. Nyo mga Kabisayan no, lisod kayo ay motor ay huwag ka ng transportation ba diri bukid sa Lusaran. So nagian akong ni Risbel mga Kabisaya mo din yung sikat sa Kuandre sa sikat sa Lusaran ni Risbel. So nakagi ko galakaw ko kay huwag ko transportation. Bantira giha punta bisag uwan. Bantira giha punta bisag lisod. Kung matumba man ka di ka halabarog. So amo ning gi lakaw pa dito sa kuan gikan mi lang Remart. Iparan jud na mo bahalag uwan. Napasa na akong cellphone diri. Oy baka, hello. Hello. So naglakaw na mi. Oh basa na kay ko. Padayon gyapon balag basa oh. Mga kaibigan, mga Kabisaya. Tanawa. Malabang ni mig. Tara. Medyo lubog-lubog kay 101. Nanglabang na rin may mga Kabisaya. Layon dyan ang mga nakawan mga Bisaya. So, makita na itong mga Kabisaya nga uwan Japon. But continue yung mga vlog. Sigbalik. Hay. Woo! Palaguan, dayon. Padayon sa pagkabante, bahalag mga bungi, oh na, yung iba kayo, what the fuck? Dayon, kapitaba na naman. Kuwan naman na yan ang daman ng mga mura kong nagpupul. Kawasan. Kaway, mga viewers, kaway. Mga Bisaya, mga almost 1 hour na ang lakaw. Kaway, 100. Huwag ka naging kasadahan ni Miyudon nyo. Mga 2050. Antay na ito nyo. Layo jud ang mong gitrabilan mga Kabisaya. Ay bubo. Layo jud ang na. Hoy, ikit. Lapok kayo mga Kabisaya. So guys, kami karon guys mga autonomy sa dam. Gitawag nila og dam. Kuwag na mo si Jimar, Marklen o Parva. So among main vlogger yun diri guys si hanap na kay uwan na. Marklen. So hanap mo guys kay uwan kayo yun. Grabe. Daghang kay Kuandre. Oh, nibitin nyo eh. Bitin nyo eh.
So abanti mga Bisaya. So here we go again. Woo! So mga kabisaya, so mo ni among ipanghambog diri nga dam sa Lusaran ng mga kabisaya. So grabe mong kahago para maabot ang gimi diri no. Okay, good. So shout out ko sa Gapuwa dira. So isa sang kamot Gapuwa. Isa ka mo. So grabe kay mga kabisaya no Kay kay siyo namar. 40 juging uwan na mga kabisaya. So hi so our friend. So mga kabisaya, sorry kaya na nag-in-English ko mga kabisaya kay so shout out ko sa mga otos nga manig ko yung mga kabisaya. So mga otol mahay mo mo ni kuyog. Oh, so mga kabisaya nanatas da mga kabisaya no. So ato din panindigan kay na naman ta diri. Balag magbaha mga kabisaya. Dita manghuli kung dita kaligo. Dita manghuli kung dita kaligo. So mga kabisaya, mao ni ang dam. Woo! So abante mga Bisaya na natin sa among dirian nga dam. Medyo lubog-lubog kay unawan gud. Kung di ni siya lubog daw, tinaw daw. Kung di ni siya lubog daw, tinaw daw. Hi mga kabisaya, so nanami diri sa dam sa Lusaran. So mao ni lang kaliguan diri kabisaya no. So mga lang pasaylo kay lubog man gud siya mga kabisaya kay tungod sa uwan. Una ang mga kuan the rainfalls over there, the mountain is going down because mga kabisaya pasensya kasi kung English no kay nakakaunig kuan Amerikanong manok. So mga kabisaya, so ipakita na ko ninyo ang dam. So mga kabisaya, mao ni ang dam mga kabisaya. Yan, dam sa Lusaran. Maligo na demi, maligo. Yeah! In 3, 2, 1, yeah! Sige, kasulti nimo. The best ning diri kay way bato dalaw ba. Dili-delikado dit layat. Grabe kayo guys no. So nakaambak na sila 40 taasan no. So unsa experience mo mga kabisaya? Unsa experience? So mga Kabisaya, grabe nindot kayo ang dam diri sa Lusaran. Entertainment kayo. Mulayat ni pati ngayon ada way bato ba? Di ba? Unsa istorya ng Bisaya? Kuan na karang sa kuyo kay kayat niya. Yang sa ninda siya karang makuha nimo ang imong kuan kanang stress Ah, di ba? Sakto.